Hello guys, welcome back to my channel guys. Ako ni share akong collection guys. Collection, shell collection. Kita mo ni guys. Wow! Tungod kay pinangga ni sila guys. Ipang butangan ni sila ngangan. Ini siya guys mo ni siya yamahan guys. Kire jang duha ka asawa. Duha ka asawa niya. Ijang mga anak. Anak ko sa pikas nga asawa. Ang scientific name ani guys, Cassis cornuta. Okay guys. Wow! Very big. My precious collection. Ini mga asawa ni dyan guys. Duha ka asawa, mga chicks kayo. Chicks kayo asawa ni si. Ang ana niya guys, si Procopio. Oh, meet Procopio guys. O ang iyang duha ka asawa guys, kire si Dabiana. Ang iyang usa ka asawa si Balileng. Ang kamagwangan ni Balileng guys si Anastasia, si Grigorcito, si Ambrosia, si Restituto. Og ang iyang ang kamanghuran guys si Ashley Jane. Ashley Jane ni siya kamanghuran nya. Ang anak po nila ni Dabiana guys, ang kamagwangan niya guys, laki guys si Federico. Meet Federico guys. Oh. Sunod ni Federico si Eustacia. Chicks kayo Eustacia. Si Santelmo, si Pulvisio. Pero nanis lay anak nga mongoloid guys. Nalahi ba? Murag abnormal. Ngan ani si Jaden Lennox. Ngani kapinangga ang mga collection guys, ibutangan ako nigmangan sila guys. Kini si Jaden Lennox guys. Si Jara juga lahir di tahun. Kita udah ninjo lahir sa mahal guys, ng mga anak na ini guys. Napit siguro ni si Dabiana. Dabiana. Ano yung mga collection guys? Collection of shells. Cassis cornuta. Wow! Ayaw, hindi nga mabuha. Hindi mo tindog. Eventually, Nalahi nyo siya. Tanawa nyo guys, unsa ka beautiful guys. Wow. Wow! My precious collection. Okay guys, that's it for today guys. Like and subscribe and comment down below. Bye bye guys, and to God be the glory.